Aminado ang National Bureau of Investigation kung NBI Southeastern Mindanao Regional Office nga naglisod sila sa pagsulbad sa kaso ni kanhi 3 de Mayo Kapitan Oscar Dudong Bukol Jr. Sa update Miyerkules sa buntag Enero 7 ning tuiga, gibutyag ni Elias Lianio Jr., spokesperson sa NBI 11, konektado sa gobyerno ang nagpaluyo sa kamatayon sa kapitan. Matod ni Lianio, planado ang pagpusil patay kang Bukol Jr. Well, to be honest with the public, our policemen, I myself from the NBI, we really have a hard time in solving this case. This is a very classic na case, well-planned, well-organized, and we believe na yung mga assailants, they are also connected with the government. Matod sa NBI, dili ordinaryo ang tawo nga nagpaluyo niini tungod wala gihapon kini mi-surrender bisan og dunay dakong reward nga naghulat. Kung ordinaryong kriminal lang to, with the pot money of 5.5 million, sinusuka na yan. Kung ordinaryong tao lang yan. Kung ordinaryong killer lang yan. But because he is well connected with the government, sinong magsusubong? So, very compact sila. Walay mitumaw ng mga eyewitnesses sa kaso ni Bukol. I believe na meron kaming isang hawak na ebidensya na the moment na, of course, with the participation of our communication company, our communication service provider, so we can get some possible lead in this particular case. Apan daghan og gikonsidera nga persons of interest kon POI ang NBI. Plano sab sa ahensya nga muduso og cyber warrant batok sa mga POI. Maraming POIs tayo, but we managed to narrow down them. So nagkaroon tayo ng mass process of elimination. So as of today, dalawa lang talaga. But as I said before, wala kaming hawak na ebidensya na pwedeng i-link sa kanila. But the moment that our service provider, communication service provider, will provide us the necessary information, I believe na meron na tayong malaking ebidensya laban sa kanila. Mas bugat nga ang gulo sa krimen, matod sa NBI nga may kalabutan sa politika ang motibo sa pagpatay sa kanhi kapitan. Wala na sabing kita pa sa NBI ang pula nga sakyanan na nakita sa live streaming ni Bukol deng gipusil siya niadtong Nobyembre 25, 2025 sa gabi. Yung walang eyewitnesses, very quick yung pag-exit nila sa crime scene. And those areas na hanggang yung last na backtracking namin is dito lang sa may Kapatagan. So dumaan sila sa Kapatagan, most likely they have exited in Barakatan. So may idea kami. Hindi lang namin sila mailing talaga, walang Kapino sa kabulan na sukad gipusil patay si Bukol gawa sa iyang balay sa 3 de Mayo sa Digo City apan nagpabiling idda sa hustisya. Kay hangtod karon wala pay matumbok ang mga otoridad nga tinuod nga responsable sa krimen aron mapasakahan og kaso sanglit padayon pa ang ilang investigasyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.